Welcome to my channel. Magpa-games ko dali sa mga lingaw-lingaw na kay Berting Christine. So, ato na silang videohan. Sorry, medyo hubag ako mata. Sige. Sige! Sige! Awa na po! Awa na po! Awa! May gunitay! May gunitay! Palingwa man lang kay pambugas! Oh, may gunitay! Disqualified ang mukupot! Sige! Disqualified ang mukupot ha! Okay, go! Go! Gitan, B! Gaya mo lang eh. May kong tanay ha. May kong tanay. Disqualified ha? Why kung tanay ha? Ay! Lala, ningo nung wala ka na ko. Sige, dala kita. Ang mataga ka sa lupa. Tagang bustiso. Siguro dikit lang mo. Pinatay. Hala. Uy, wapa dyan nakapaak mo sa gusa. Hindi dyan mapaak yun. Paaka lang nyo ka na yung ipaak. Pinausi kita ha. Pinauwi nga ka no. Kitik na ha. Uy! Ay, pang one babe. Video ba ako? Hindi kailangan makapaak. Ay, saka yun. Saya nga to. Nakakit-kit baby gusa. Sakit na ba? Nang, paniwan na lang. Nang, losan, tiurok na mo kanya nang. Naninguha ganin ito. Naninguha ninduha nang niya. Ikaw, tira kay kanya. Mabasigig nga nga. Ikaw sana ka bibi ha. Ay sabi. Si Malang ba? Di na mo kit-kit mo bantay na. Mo bantay na lang ni bibi. Ala, gidali ah. Why, talikuray ano tubang sa batiya. Ano tubang? Magminaro na. Di tarungan ano diha. So. Ayo. Ate ka. Babtaw sa tagapo na bibig. Ah, makakit-kit lang katulo. Kana, saro. Kaya gano'n. Ah, makakit-kit lang katulo. Ako na puslutan ha. Para naay makupan. Buslutin sa inyo diha. Buslutin ba na para may makakit-kit.
Buslutan na ka. Buslutan tayo mo. Busluti mo lang. Busluti. Gaan ang bibi ay. Yeah, makakit-kit ang katulo. Ala, makakit-kit ang katulo. Aba, Ano bibi ay? Disqualify. makakit-kit ang katulo ha. Ito duwa. Oh, nakakit na ba ko gasa na? Si Manang Gyangos. Gyangos si Manang. Di na mo kit-kit. Pwede ta partner ti. Ay, gito. Uta. Ikaw. Hindi ko na yan. Anak kamot pwede din na. Hindi ko na ano dito. Di ba? Pwede din na. Ano dito? Dali alang sa. Lang, nito oras kung makadianang. Ay, si TikTok ba? Malipong ka. Ay, sa akin ito. Yung manang sigop na ni Pipi. Wala ko ka. Wala nas, baby. Anak, nakawat sa kagit-kit. Ay, sa ayak ko sigop. Iratay. Eh, Uy, nangausik. Nangausik. tinayan niyo, gipog ka dyan. Gi, kanalan do. Pratigom. Kana. Sugang inday, uy. Usik. Gi, kana inday. Ay. Wala na. Ayaw, sige pa, sige pa. Sige ko. Dali, agaon. Awas lang ko. Para sa 200. Sige, diwasa. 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 Ayaw sa diwasa. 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 Tanawa si Kwan lang do. Oh, diwasa